Guys, maniud to ta guys. Narami diras daplin-daplin sa akong papa guys oh. Papa guys oh. Narami na nang pagkaon guys oh. Namangud mi diri sa ospital. Mi diri guys sa ospital kay nagpa kuan mi antay rabies ni papa kay napakan man na siya diro. Nang nami diri init kay. Uy. Nya pa man mi alauna ka balik kay naniudto man pud sila sa mga on sa amin. Inarmi ra mo nang ita mi karton kay wala may kananan diri sa kuan sulod guys oy. Dito raman sa gawas niya. Amo gawas pata init kay sa tanan no. Adire ra may magkaon. Inarmi ra ni guys oh. Hawagan ni guys. Pinutos ba? Way kutsara, way kuan. Basta kay inarmi ra niya to guys. Lumpia. Tagkuan na ba niya kung palit guys? Tag 20. Kini. Tag 20 napoy kanon ya. Nay gipakapinan mi og kuan no. Kanang salad ba? Nga pipino ug kamatis. Ako ra gud tong gipasiawan kung way pakapinya kaya akong nabayran kay 80 man. 100 ay kung way pakapinya, gipakapinan ka na eh. Gipakapinan ka na guys eh. Ganda ra gining sabaan na guys ba. Kay maluoy ra man gyud ang kuan guys na guys oh. Inarmi ra ni guys, way kutsara, wa tanan. Dito kaon. Ngaon ta. Nani mi sa una high school guys. Inarmi ba? Pansit ug kuan, lumpia. Manggal ko na ko ang ipatong kong bag. Kung kayo stand dire, way tig video. Lingkod ka? Na may ba? Ha? Na papa nagtindog. Naibas ni Agik dito. Padong Davao guro na ba? Naman sa highway. Highway sa San Miguel. Narmi ni guys. Crispy pang lumpia guys oh. Indot magsayog gidam niya kung kuan udto na mo na madugay. Buti inita guys ay nakatalikod ang mga nagani kini kahoy ba upay kahoy dito pit inita ay. Untan niyo ba? Ito na maglakaw ito guys. Narmir ito guys. Kaya arte-arte. Sarap po sila ato ganyan. Oh. Mga tao nasa mga daplin-daplin na yung taon dire. Nakahipik kay. Yung panyog tumadon niya. Gutom naman. Wala ta. Tampas mo tani. Asa mo tagkabuang. May mabuang kani kusgan. Kaon wala bala oh, pansit oh. Kuan man niya guys, bami ba? Bami na sagol bihon og Miki ba o Miki? Pansit eh. Tanong nagti pero kapas mo. Nangapin ako gamay karton. Puta ko karton dari gamay. Pilar kay kaon tubig. Kaon tawtod busog na tani. Nya guys, mga on na magtiwat diri guys ha. Nay niagit ra saba man.